Usang niya bagong naabot po natong kauban din si Gilbert Dundoyano sa CFD. CFD Christian Catholic Faith Defender. Okay. So Gilbert Dundoyano. Ang topic na to karon ang magbalantay sa karnero, ang kinaya og hiyas. Usa man andam na ka mo kuan? Pahayag po sa imong kuan? Mga pangunahuna diha kabahin sa tinuod nga magbalantay. Kinsa gyud tinuod nga magbalantay ni kay ako lalibog na. Og kinsa gyud tinuod magbalantay sa Ginoo ani. Sige, Gilbert, kumbate. Aki sulayan lang no, mayong buntag no sa atong host no. Layan pa sila nga di pa ko sinati sa mga ngalan hasta pod sa atong technician. Si Roel Bukayaw dito pika sa Dennis Garay. Sira ko kadungog. Okay. Ako Dennis Garay ko. Okay. Salamat sir. Okay. Now magbalantay sa karnero. Ang pagtinuan ng magbalantay sa karnero kining naa sa Biblia dili gyud na ingon sabton nga sa tanang higayon maayo gyud kay kung atong basahon ng Biblia kinsa man gyud gisugo ni Kristo ana na sa di ba si Kristo man ang maayong magbalantay Juan 10:16 tapos kana nga pagka magbalantay niya nga visible makita sa dihang taliabot na ang iyang pagbalik o pagkayab sa langit iya man ang gi-designate ni Saint Peter San Pedro nasa Juan 21:15 hangtod 17 kanang pagpakaon ba sa panon pagbantay unya kung atong tan-awon ang kinaiya ni Pedro dili manggali ta makaingon nga parehas Dios Ginoo di ba kung sa iyang tibuok life ba no kay gani iyang gilimod si Kristo makatuo dayon doon na siya inalitok nga wa masubay gyud sa kanang husto gani natawag siya sa Ginoo atong higayon nga pahawa Satanas. Kung wa ko malimot, murag na sa Matthew 16 na, no? Kung wa ko malimot sa tudling. So it does not mean nga ang maayong magbalantay nga si Kristo, nya kana pong iyang gipili nga mo act as kana bang representative niya, it does not mean nga parehas gyud Ginoo. So mahimong masipyat sabna. So, nya tan-aw na to sa history manggod kung kana nga katungdanan kinsa may nakapuli ana historically. Di ba? Kay mata grupo ron na may mga leader, di ba? Ini kamatay silang leader pulihan. For example, ato mga igsuong Iglesia ni Cristo. Ini kamatay sa ilang founder nga si Felix Manalo, ang ni succeed, ang iyang anak si Iranio. Dayon pagkamatay ni Iranio, ang iyang anak si Eduardo. So pulihan yun na kay sa buhat 1:20 kung ang katungdanan mabakanti doon na may mupuli. So tanawon din nato sa history kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro as executive or kanang magbalantay nga gitahasan si Ginoo. Now sa akong pagbasa-basa og mga history books, mga referensya, wa man gyud laing list gikan ni Pedro nga kana ang katungdanan kana mang list of popes sa Roman Catholic Church nga si Pedro gyud mo ilang nga unang executive nga gipili ni Kristo. So kana nga office naa gyud na sa mga Santo Papa. Nya dili man ka makaingon ko mo badlungon ng galingkod sa mga opisina invalid ng maong katungdanan. We cannot say that. Just like for example kanang katungdanan sa mayor o gobernador. Di ka makaingon nga invalid ang iyang katungdanan kumo pananglit lang wa ta magtumbok og ngalan. Pananglit og dili maayo ang binuhatan sa mayor o gobernador. Now ang iyang buhat mo dili maayo pero kung moingon tag balido ba ang ilang katungdanan balido kay gipili maslas mga tao. Unya, tanaw na to sa history, naamang yung mga nasipyat nga mga leader. Dili lang gani kay sa atong mga popes, bisan pagalit sa Biblia, kung we back to the kingdom of David, no? Katong kingdom of God nga gidumala og tao sama ni David. Si David kasa. Kisa maiga pili niyang mahimong leader ang Dios. Wa ba makasa si David? Kasala si David. Naibong siya sa asawa sa iyang sundao. Nga iya manggaling paunas guba tong sundaluha para maangko niya ang babae. Panapaw man gyud tong sala gali ni David. Kisa may gapili niya ang Dios. So maura po na kanang atake sa atong mga igsuon nga dili Katoliko nga na may mga Santo Papa sa history nga buluyagon tinuod na wala man na ginigar sa Katoliko. Okay. Naagay mga Santo Papa ang buluyagon o kinabuhi. Pero mas daghan ang buutan bisan pagtanawon sa history. Okay. So pero di ta kaingon nga invalid ang ilang katungdanan kumo nagpabadlong sila.
So mauna lang siguro sa ang akong i-share sa atong topic. Okay, sa kaking salamat. Na karon, aman to. O kuan, mga panapos siguro kay ano man tayo oras. Oh, sige lang, sunod semana, puhon. Isa ba? Napay mo istorya? Wala na? Oh, naigamay ni kuan, si Gilbert ni o Silbert? Silbert. Okay, kini sige. Kuan sige. lang, ang latest good nga question is unsa ang pag-usa? Ugmaron man gyud na no, kaya any action, any bubuhaton na to ugmaron niya. I think nga ang kining istasyon ni Sanong kay one way of solving conflict good kay nganong na divide ta agi ng conflict sa pagsabot. So one way of solving conflict nasa PCP2 nga libro giingon nga through dialogue. Mao na nga ang programa sa maong istasyon haom. So I hope nga ipadayon ni sa maong istasyon para maugmad yun nato ng pagbalik sa panagiusa. Salamat. Okay. So ato ni ginhimong 2 ka oras sunod semana. Sugod unsa daw oras among sugod? Alas 10? Alas 10 may pano kay aron 2 ka oras alas 12 ra. Di ra ta mapas mo. Makante ba alas 10 no? Oh sige, alas 10 ta. Oh, alas 10 sunod. Ay na ulay-ulahi pod. Ako gani alas 11 man ta. Alas 9 dinhi nako. Ready na ko daan diri. Pero kanang 45,000 ka mga relihiyon Pilipinas lang na kay Sekman. Kanang mayo ko nga dito ko nga sayo kay ako laing commitment pod. Oh. O mig mahuman mo diri Ah, sa sige. Sige, depende lang sa makauna. Walay mo sunod. Panalitan si Brad Douglas na di hurot niya. Puros piniling naso doon yung makapahayagan eh. Sige, bitaw. Uban sa ato mga kaubanan, no? Si Silbert Dunduyano, si Toting Lontayaw, si Douglas Arocha, o si Jonas Putoy. May nalimtan. Wala. Uban ni Roel Bukayaw dito sa Master Control. Kini yung alaga sa Gyapon, ang tingog sa Batanong Pilipino, Dennis Garay. Tungos po, alas 10 na ta, sunod ha. Dahil kay salamat, o mayang unto ka natunran. Inyong nabati ang Dialogo sa kamaturan. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dahil kalapang